Grabe ka init. Unsa na po ka ni sila diri Sayo pa kay sa buntag. Ngita na po ka chismis. Pero siyempre magchismis pa si nani sila. Nah, duda ko. Naa na po ni sila ginatanaw di Mayo. Nauan nun. Uy, hapit yun na mo gawas ba? Batay, sayo ha po niya nagpalpal. Uy, Ay! Saan kita na dra? Ano? Yatis. Si Chunchun lagi na. Magkusa na siya dra. nagpalpal eh. Ano nga pa din? Kaso wala na nagpalpal. Uy! Nabunsa mo diha? Ay, Say palpal nga! Chismuso kayo mo mga lalaki kayo mong dako ha! Palpal sa inyong kabuang niyo diha! wala ba din na nagpalpal di ay nagkuhan may nagsapatos. Mahawa mo diri be! San mga bataan eh! Gulo ka ng sapatos. Taka naman po tanawa. Wala ka. Kisay mo daw na day ganun day. Kailangan yan eh. Pawar ko mo diri agad! Hawa! Hawa! Katawa, kasampan na ta. Alam mo siya. Parang kasampan na to. Tarong hawa to. Alam mo siya. Hapit pa ko nasakpan no?